Ang mga lain man tinuod nga angay hatagan o pagdayeg tungod sa ilang sakripisyo o dedikasyon sa trabaho. Sila ang atong kahayag sa manggitngit nga mga gutlo. Maoy nag-una sa peligro bisan lisod ang dalan. Dilitiaw ang trabaho nga ilang giatubang sa tumoy sa poste. Taas nga gambalay sa kainit sa adlaw. Ang singot nagdagayday sabog ng ulan, liko ng pagbatig. Gapupot sila mga himan, kable ug alambre, pundasyon sa kuryente, kinabuhi nga gitawag sa kangit-ngit sa kagabion. Sila nagtrabaho aron ang kahayag mo balik sa matag tao. Bagyo man ug kusog, hangin man ug grabe, andam silang moatubang sa tanang higayon. Kung mapalong ang suga, muhunong ang kinabuhi. Sila ang naguna sa peligro nga moabot. Ang lineman, bayani sa atong nasod. Ang matag koneksyon, matag ayong nga nahimo, maoy kasiguruhan nga may kidlatang kabuntagon sa init sa ulan o bagyo man nga kusog. Ang lain man dili mo hunong sa ilang misyon. Usa ka saludo o kinasing-kasing nga pasalamat sa mataglain man nga nagtrabaho nga matinud anon. Salamat sa inyong serbisyo ug hilabihang sakripisyo. Kamo ang suga nga buhi sa atong kalibutan. Hinaot nga kini makatabang sa pagpadayag sa among pagdayeg ug dakong pasalamat. Halan sa mga maisog nga lain man, kamo ang tinuod